Miabot sa 146 ka bagbanay ang apektado sa baha sa kabarangay sa Magsaysay, Davao del Sur. Lokal na kagamhanan, gilayong gihatdan o ginabang ang mga apektadong bagbanay. Gilayong gibisita ni Magsaysay, Davao del Sur Mayor Ronnie Sarande ang mga residenteng naapektuhan sa baha sa Purok Bangkerohan, Takol, Magsaysay. Sa record sa Magsaysay Disaster Risk Reduction Management Office, miabot sa 146 ka bagbanay ang apektado sa baha. Tulo-usab ka balay og mga binuhing hayop ang gianod sa baha. Kinaepekto sa walay puas nga ulan nga nasinati sa lugar sukad pa Domingo sa hapon hangtod sa gabii. Bitbit sa pagbisita ni Mayor Sarandi ang mga pagkaon, sama sa sinakong bugas ug mga dilata alang sa mga naapektuhan sa baha nga gihikling sa mas luwas nga lugar. Gideklara ni Mayor Sarandi nga delikado na sa baha ang Purok Bangkerohan, hinungdan nga gilaraw na niini ang pagpabalhin sa mga namuyo sa maong lugar.